What's up mga boss, mga ludi, mayong hapon kanyang tanan. Welcome sa akong mini vlog mga busing. Time check mga busing, alas 5:35 na sa hapon karon diri sa Saudi. So nauli na tagi ka sa trabaho mga idol, mga busing. Pasalamat sa Ginoo mga busing kinahuman nga usa ka adlaw natong panginabuhi. Grasya nga gihatag kaniya sa kanato matag adlaw. Nga angay natong pasalamat ang matag adlaw mga busing sa ato mga grasya nga dawat nato gikan kaniya. Taw mga busing o atong buhaton manawag na punta sa ato ang mga minahas sa kinabuhi ngadto sa Pilipinas. So mao na ako pagabuhaton mga busing kada uli na ako gikan sa trabaho. Ako gyud lang tawagan o pangumusta ko nilang adto. Mao po na sa buntag mga busing ikahuman ako kaon sa buntag kanang mahuman ako pamahaw. Manawag po ko nilang ato una kumula ka padong sa trabaho. Importante kay na mga busing kada adlaw na adyo kay communication sa atong pamilya. Bahalag sa mubo nga minuto matawag nato sila ug maistorya nato sila sa matag adlaw. Oram sa natong kalipay ug kalipay sa dila nga maistorya nato sila matag adlaw. So mao to mga busing buna ra gyud ta diri dapit mga busing manikamo ta para sa atong pamilya. Ug laban lang gyud ta mga busing ug di ta magunahon og kakapoy idasig na natong kagalingon matag adlaw. Kay nga atong pamilya mao ang atong inspirasyon matag adlaw mga busing. Sumora to ug daghang salamat ug God bless kayong tanan. Mayong hapon. Bye-bye.